Pas ka? Kasama ko sa'yo. Kasama tayo yung sulat ni Mama. Daw. Uy. Yung sa pagkasundog-sundog ka na ko. Kasawa na ka, paminaw. Dear anak, Kus kay mo tingog kay adik ko kadungog. paminaw ganit no, padul. Dear anak, kumusta na ka? Dako na ka? Inga si Lola Matia nimo nga hugasan ang inyong kaldero. Oh. Ug si Papa nimo papalita og bag-ong daro. Sa man ni? Minahal kong anak, ipabasa na sa lain kay dili ka kabalo mubasa. Anak, limasi palihog ang dagat, basa ang habol ni Papa nimo, pagkahuman kuhag posporo, daobi ang balay, nagmamahal iyong nanay. Oh, si? Pagkasabot na tanan, magpadala sa kwarta. Magpadala daw kwarta yung mama. Oh. Pag nanamoy isa ka sakong bugas, Nga. imong papa daw nanay bagong daro. Oh. Unya, ana siya pag-amping daw mo tanan. Dire. Camping man be. Ikaw daw dili na daw mananggot. Dali. Dili na ka mananggot kay patabangon na daw kag daro sa imong papa. Dili ko oy. Ikaw daw mo gamit sa iyang daan nga daro. Oh. Di ba? Asa man si Mama. Oy, wala lagi siya ni apil og padala direct ko an. Nagpadala man daw to siya og kuan og ta. Padalaan mo connect ba kong cellphone. Naguna-una gyapon yung mama sa inyo ha. Oh. Dili mo ko kabasaan ni nga sulat good. Pero basahan niyo. Ay baliktad di babasa. Salamat kayo. Sige na, matulong ko kay gigutom ako. Asa man ka? Gutom ako.